O sa katuig human mamuntar ang artificial reef nga gihimong corals nga giporma og cross sa kadagatan sa barangay Tingo, Olango Island. Kumusta na karon? Atong kumustahon das pinaagi sa report ni Loan Merondina. Luwan sa usa ka motor bangka, mibiya sa Marigondon Wharf gahapon sa udto, kining grupo sa mga professional divers nga gitawag og Hope for Corals. Ilang gisusi ang kahimtang sa artificial reef nga giporma og giant cross nga gisulod sa modules nga ginama gikan sa scrap iron o giporma og gitara o gibutang sa sandy bottom sa kadagatan sa barangay Tingo, Olango Island. Tangkod usa ka tuig gahapong adlaw nga napahimutang ang naasoing artificial reef. Matod ni Lavelia Belchua, scuba diver instructor, nga bisan pa man sa naagyang mga bagyo, wa maapektuhi ang gipatubo nila mga corals sa artificial reef. Naan naman to yung mga natural na jud na occurring na mga marine life like ang corals nya, barnacles o uban pa na mga katong amuasang gipang butang adtong na corals na healthy na pud siya. Nya nitubo na sad siya. Nya daghan na sad mga to na mga isda o kanang mga squid ana og mga unique kaayo nga nudie branch na asad ngadto makit-an pod. Si Marigondon Barangay Councilor Emeterio Bonghanoy kinsa usa ka experienced diver ang usa sa nakahuna-huna sa ideya sa paghimo sa modules. Matag karon og unya ato na i-monitor unya labi na karon na ibagyo. So na mga kakulian sa weather. So amo nang i-reinforce. Gawas nga dakong tabang kini nga mabuhi og balik ang mga coral sa Olango Island, gitinguha usab sa dakbayan nga malangkat ang Guinness Book of World Records sa labing dakong cross underwater. It's a 100 meters length and kita mo yung maka-break sa Guinness Book of Record because the biggest is 70 meters long cross underwater, which is Mexico. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.